Di ana pod mga idol, nakasuroy na pod si Ron Skiri as sa lungsod sa Sogod kay tabo man karon Lunes aw amatik na di ata suroy-suroy ta diya kauban ang atong asawa nga perting gwapaha unswa bitaw mga idol. Ako ipakita ninyo ring dapita nga kini mauni ang mga produkto nga gikan sa bukid. So bigasag taga bukid ka, taga bukid ta, proud jud ang taga bukid nga no. Kay ang atong mga produkto, ang mga niya na taga bukid ug taga lungsod, usa pud ta nga ang atong produkto atong dalhon sa lungsod. Kay arong taga lungsod makapalit ug makakaon sa atong produkto. Di ba kung way taga bukid unsa may dalhon sa lungsod nga mga produkto. So mao ni mga idol, lag suri-suri ta nagana diri ang mga gwapa, mga gwapa nga tinda ba dili tao. Oh, dana ada sa tatay oh. Oh, nangita ni sila og asa gayud makabrato kay tungod kay halos parehas-parehas man po ang ubang tinda og asa makabrato ani og di ana mao na ni atong ipakita ninyo mga idol. Hindi mo dag 69? O ka na say 50 ba? Diri namili ang akong asawa. Ikaw tindera dire. Arang nami Kini daw tunga ka dong. Tunga na? Oo. Presko kayo. Matis. Carrots. Kay humana man ta diya namili mga idol, automatic na pud mga idol na ana pud tay laing paliton. Ang ako diya bodyguard ako ning akong asawa. Kay siya may tigpalit ako tigdala. Og diya dapita mga idol nakasulod na ta diri sa merkado kay nami paliton ri ang mga sausage og unsa pa to kalimot ko mga quick koko ug kakpak. So palit day mga idol pangluto sa burger.